Sige sir, sa... Okay, sige. Ikaw. Sir, sir. Ako ngayon ay instructor, investigator, all di mapigilan. Janly sir, Janly. Just call me instructor na lang kasi ako team mo instructor yan. Sige sir. Bago pala na mo bago ka pala nga mga Sir, kay makuha kong lisensya sir. Okay, first of all, I would like to say to you that kinanglan, kalma lang kita ito ha. Ito nga nga, Sige sir. damo kasi nadidisgrasya kung di rin nakakalma. Kalma, as in kalma ka talaga ito nga nga manhid ka na tanan. Manhid lang sir, manhid. Oo, amala ito taon kay, parang ka man, bago ka pala naintindihan ko, pero ako, sa 399 years na din niya akong serbisyo. May yan na sir? May ayan na, basta ina na rin nga sa dila, okay na ito. Okay, mag-start na kita. Okay sir. Okay, first natin na mo na kinanglan natin seatbelt. Seatbelt? Oo, seatbelt muna, seatbelt. Ako, sa professional, di ko na kailangan mag-seatbelt. Natapod man na kaya mo. Di ko na kinanglan. Sir, bagula ko sir, matapod ka akon? Matapod na kaya mo. Kabra ka, ako't bahala mo. Sige sir. Basta pag seatbelt lang. Sige sir, sige sir. First, check the side mirror. Okay na sir, okay. Okay na? Okay. Okay. Neutral. Ba hindi pa naka-neutral, matitig na kita. Nagka-neutral sir, naka-neutral. Kalma ha. Kalma. Di ko nakikita niya dating nawang. Kalma. Good. Kalma. Now, start the engine. Okay. First gear tayo. First gear. Okay. Okay. First gear. Nasa po sir. Hinay-hinay ha clutch pag bull-air, then accelerator. Okay. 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 Pwede ko Okay. Sir, stop mo sir. Bakit sir? Bakit? May ayam nga natabok. Minayam na tabok. Hinay-hinay lang kita. Pero, so okay na to. Baga, di naman natin kukuha. Baga, ila. Sige, padayan. Okay, sir. Natapod na kayo mo, Okay, sige, padayan. Motor! Alam sir, Okay. Bas! Okay. Okay na ba sir? Okay. Balik na tayo? Balik kita. Sir, wala pa tayong 5 minutes sir. Okay lang. Pasado ka. Saan na ba ako? Balik. Drive ko pabalik? Dari na, ako na. Hindi, drive ko pabalik sir kasi kailangan para makita ko dun sa school na ako nag-drive papunta dun. Okay sir, let's go. Sir, mababangga tayo sir. Relax lang sir, relax. May matabok. Relax na. Sir, nandito na tayo sir. Dito na? Sir. Okay, mga paso siguro ko niyan sir, no? Oo, pasado. Pasado ako sir. Salamat sir. Okay, puro check lahat. Puro check? Oo. Sir. Sige, salamat. Sige, salamat sir, salamat. Oo. Nanginginig ka ata sir Ay, hindi. Puputla ka sir Di, wala pa akong kain eh. Wala pang ka. Sige sir. Yawat at istorya Tagalog naman ini ba? Ang lagi ngayon.